sunset. Banda? Sarado ang gate, no trespassing. Saan ta pagligo ani nga lubog man? Dili makita. Lubog kayo. Nay nag-fishing dito. Saan ni? Mussels? Mutanaw mi og sunset dito sa Karsadang Pungkol. Isn't it amazing? Ako ning i-time lapse. Ngaligo mig dagat kay wala na ko ilis-ilis. Munang nagandam ko. Wow, dagat. Mama, ito na ko ma. Init kayo. Tay. Uy. Madayon? Yes or no? Madayon ta? Banda? Wala ko kaon na tong salad. Tila ko ha. Salad. Kinatok sa tilaw na ko. Ang giuli na ko ha. Tan lines. Dead end. Chocolate man. Lubog man choy. Saan ta pagligo ani nga lubog man? Ana ni sa barangay Tanod. Sarado ang gate, no trespassing. Ngita may laing spot. Sarado ang kawayan. Uy, sige, uri. Ano na to ni parking? Na may kuan. Si wall. Dire siguro ta. Ali. Whoop. Whoop. Ay namingwit dito. Wala na ko ito nakuha pag-ambak niya no. Ako ang gipabalik og saka kay paambakon og balik kay wala na videohan. Scripted. Kapay kaayo. Naog balik. Oh. Very good. Scripted. Look, patay ang pamaol ani. Yeah. Wala ra, okay ra. Nay nag-fishing dito pero murag muli naman sila. Ay akong duolon. Nice. Buwan ito ah. Ano pa dito? Sa isdayo. Ano sir? Sa sintakon ra siya, nakilid man. Kato sa paon, makko no? Kita na mig spot. Yun na. Aman ta. Tara dire ang agdan no. Pwede ra kag di mo layat. Sabod akong buhok ani oh. Balintag case kaya atong isalom. Saan ni? Mussels? Dili makita. Dili makita, lubog kayo. Tinaw sa unahan, oh. Sama. Alam na, tagaliog na diri. Lubog yapon kamay. Chok. Let's look for the sunset. Mutanaw mi og sunset dito sa Karsadang Pungkol. Ay, putol man. Kay Putol? Let's go. Ano ni ulan? Ito ni tulo. Sige bay. Nice kaya ang sunset oh. Tiyo. Mananaw mig sunset dire sa Karsadang Pungkol. Sunset. Sunset. Isn't it amazing? Ako ning i-time lapse.
Uli na may ngit-ngit na. Kauliaw na si Yuna. Tara. Abot ako. Namat yo. Dagat. Wala may bingwit, maghimo pa may ugma. Ma, magkuan ta ugma. Nakita ko bayo ba? Scripted.